Hi mga igsoon, maayong buntag. So karon day adlaw. Sura adlaw. Adlaw. Sura ma? Adlaw tigpa. Oh, adlaw Martes. Sara man eh. Adlaw Martes na murag nabungog ko spaghetti na. Adlaw Martes mga igsoon. So muli namin na mainit na migsayom. Karon kay unsa oras sa karon mga alas 5 kapin na. Og ngano man ni siya eh. Bato ni mo dai. Wala mo dai. Mga alas 5 kapin. Ipadala ko siya. Mainit kami. Ipadala ko siya. Kaya mauli na sa among Bato baso. lugar. Bato baso to. Bato. Siyan kinati, bugnaw ni yung kapit ya. Kana, vlogger na mo. Tik-tik gapon. Taga kong bait yun. Bye. Bye, so. Muli na ko. So. Nagkaon na siya. Nagkaon na siyang birthday. Oh. Ano, piling na si Palwa. Ayun, John. Pamain. Uy, ganda siya. Pabidyo, uy. Ali ba? Yay! Malit pa si kanton ha. Oh, kasi Pedro Pindoki ni sa Pedro Pindoki ko no. Sel, bye-bye Sel. Nagmodule na ba ta Sel? Nagmodule na ta Sel. Grabe ko kaon bayana. Do, bye-bye do. Wala na ko dong. Mustia ton. Ala. Mustia nguha nagbuwak. Dai ko ani nagdudukuan si singanan niya po ka. Singanan po ka kana? Ana. Kana ba? Ana nga buwak. Os mama, dagang kay box mama. Pamain. Comment lang mo ani. Ako ada eh no. Ay lana di ana na ba? Ba. Nagsa sana. Ay kadahon kita pa ngayon ani minute kina si tanaw ni mo sa una. Nanom ka kung binundot dai. La init na. Kana aday ba wak nanam na siya murag tanganog bayo tanganog ka ng ping. Ay nga na sa niya. Nang kware. Meron na kung tantan ba kanay? Murag lain si kulor na hinana dito din minana. Maway lang sonis ma. Ulo man maura man aday naagay ko na pick up. Bisa era go kung tupperware dihan kag. May tap. Nag-drive sa kakuma. Ha? Kuwara ko rumil. Bye-bye, Doy. Asam na. Ano to now? Look, bagag daw nga. Kalaig daw. Kalaig daw. Ma, apili ko na ma? Kanang kuan ma? Kanang inana ba inana? Ngayon na magtanom ni mother. Daray. Kadaan akong tanom. Daray, dagang kagtanom si mama oh. Pamain lang mo oh. Dagang kayo. Nalang sa mga 200 kapin. 250 ang kuan. Ang mga presyo. Ako na to daw. Kalipan mo na joke mo. Pa ni mama. Ano si pangalan na ma?
Mo say ko ani ay hindi mo tinggi ko aning anan. Palit na mo. Palit pa lang kag mga kaang ma. Kaya ipabay na ipatan at ni. Napa Ha? Ha? Ay. Sorry. Dara pamain na mo. Subo sa lawas. Main na mo, main. John! Wow. Uli na me. Huwag hilam usay. Ito taligo dito, ilabo pa sila po. Ito sa may may. Are sa mi ha. Babay ninyo. Salamat sa buwak. Kadadyo tayong buwak. Tara tiya. Sa nagtiniil mo ka tiya. Sila tinila lang ko dai kay dak-dak ta. Dak-dak niya mo. Kung ko yung tiniil oh. Datoon ka. Tato. Ang chinilas ko oh. Sa may may. Day. Sa may. Te. Patalaw na lapok oy, lapok. Ato sa may men. Dami. Day. Bila. Sa may. Men. Asa lakto diri dai? Men. At sa may. Ama to dai ako din nan. Lo, tanaw ko ko anman unya na lang kanang dili lapok na. Tugas kay na siya. Napur tiya oy. Unya na lang kanang mga Balik pa man ta very good. dagko mo na mananaw na ko ron. Kog mananaw. Yay, ako di makasto ko dito ko da. Oy, kay dama kay maglamaw to sila ha balay. Hala, nindot lagi ni ma violet. Mata ni mo na lu. Mo na siling violet. Pakita dai. Hala, oy. My favorite color. Oh, violet. Hang kay ni siya. Dili kayo. Walay ko na ni ma kanang oh. Wala man, gay, hurot man sige kaon. Ya hinog ni siya. Usa pag hinog ana niya color. Wala puwa. Puwa din no. Kung kana siya, sa normal nga sili, green man ang hilaw, mao na siya normal. Oh. Ano na? Na siya, magkuha. Ang hinog. Asa? Ang hinog dong. Balong hinog na. Asa ba? Asa do? Kani ba na? Kani? Dahil na lang, no? Dada ka sa halat siya, miling, tagaan na yat ikaw. Gali ako kana sa doy. Kulikot si nga ni niya. Lo, inahan ko. Suko ay. Bye-bye ninyo. Bye-bye. Dakog lubot. Tara tiya. Daga kayo migdao. Dali ko malandos anak ko. Ha? Dali ko malandos. Nya ang mas ni mo tiya. Tiya. Lakaw na may mga igsoon daghan kay kog dao. Ambot lang ni Maray. Tiya amping dito sa Cebu ha. Tawas tiya. Mahugas may mga igsoon oy. Okay. Tinglapoka na mo. Tawas tiya. Awa, kuha. Hugaw kayo. Mahugas ta na rin tiya. Go man na dai. Di man sa pa. Pakalago ano sa baw. Lago gani. Sa kagapat. Mo man ni siya mong sapa mga igsoon. Dire jud ko manguan sa una tiya, manguan og pantat. Sa una ba manguan og pantat. Tare ko mahugas aribe. Naglakaw na may padong kuan. Tungas. Tiya, okay ra ka tiya. Anay motor tiya. Aeroplane ta. Oops. Nahugaw na. Oh! Dexter! Hi! Ikaw din na. Hi followers! Trabaho ka? Oh. Okay. Habi na Okay guys, salamat! Salamat mga guys! Salamat mga guys. Bye-bye daw. Bye-bye. Dara kay ka. Abi kita ko mo di ay dato di kay mo. Sige. Ayo mo ta pa sila motor. Naganda
Brad, pakos Dexter ada ito. Si Dexter ada ito. Anday? Nahugaw na lang ko. Si kumanam dito itil. Itil ay lang tuhanan. Ay, padaw na mi uli. Halak tabang ko diho. Oh, tiya, tiya. Murag ka sa abroad naguli daghan na kinara. Magkakagit chocolate da ba? Wala man guga magsuhol og pakarga na. Lagi? Bugata na imong karga. Nakagit. Imo pa nagi prinda imong bag. Imo pa nagi prinda imong bag. Gaan-gaan ka guli. Tiyo. Hagbarso na lata. Aywan ko, hindi ko alam kung sino ang sagot mo sa akin. Sagot mo sa akin? Mm. Bakit? Sino ka man? Si Bahat pili sa una diri tiya. Bansa. Katoliko. Nagbalhin dito. Daghan kayong mga kalasdanan sa ato kinabuhi. Nagkaladaya lang. Pero usaray kadaugan ato sa mga kamot sa Ginoo. Okay? Okay. Amen. Sige, idag. Hi, Brad. Tago-tago na. Kasuroy taon siya diri. Brad Romel. So yung signal diri, tiya gani. Hmm? Tiya. Largo sa syudad. Abot sa diri no? Nana may skina, Mayana. Brad. Oh. Lain-lain lang, Brad. Wala. Ang Mio, bago para pa ka ng Mio ha. Pamanglaan. Bugatan ako eh. Pagtag lang sa lagam. Hi, Vlad.
bago pa di ko naabot. Kapoy ay. So naabot ako. Wala pa ako kabutang sa akong bag. Ako sa butang kadiyot lang. So mga igsoon, salamat kayo sa inyong pagtanaw ha. Unya ako na ning i-end ang video. Pasensya na lipstick bi pa ko ng lipstick ko gihapon na tangtang. Ako nang i-end ang video ug salamat kayo sa pagtan-aw mga igsoon. Please like, comment, share og subscribe in town mo. Subscribe mo sa ako ang YouTube channel. Salamat kay mga igsoon. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.